Nining nagkadool na ang pagsugat sa bagong tuig, diin himalita na usab ang mga paboto. Ang kapulisan o kabumbiruhan sa Lapu-Lapu City. May pahigayon o sunod-sunod nga inspeksyon sa mga stalls sa paboto. Gikan sa Barangay Kanhulaw, ngadto na sa Barangay Babag. Si Luan Merondina sa report. Sukad tuguti ang mga manindahay ug paboto sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga makamuntar sa ilang mga stalls daplin sa karsada gikan sa Barangay Kanhulaw ngadto sa Barangay Babag niadtong Disyembre 15. Sunod-sunod na ang mga inspeksyon nga gipahigayon sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Police ug Lapu-Lapu City Fire District aron masiguro nga ipatuman gayod sa mga manindahay ug paboto ang tanang precautionary measures aron malikayan ang unsa mang disgrasya. Lakip sa gidili ang pagtawod og sticks sa mga paboto sa kilid mismo sa ilang mga stalls. Apan ganihang buntag, may pipila pagihapon ka mga manindahay ug paboto ang nagbuhat ni ini. Ang kanang naninda, ang ilang permit ko, lagi sila, retailer lagi sila. Pal display lagi, wala sila kanang manufacturing ba, dili part na sa manufacturing ko kanang magputos, magbuhat magkuan sa stick. Part na sa katong sa manufacturing nga process. Dapat to sa designated area ta. Sa bigas bahin, nang hinaot ang mga manindahay ug paboto nga mas mukusog pa ang palit karong Disyembre 31. Sa last year daghan man mighalin last year niya. Sa karon nga Pasko kay kuan ra, igo ra jud siya nga maka sustain nya mao na daghan pa mig sobra ron nya unta hini ka 31 kay mahalin na ni tanan. Kay tradisyon na sa mga Pinoy, ang magpabuto matag bagong tuig, ang uban sayo nang namalit aron malikay sa traffic ug pagdagsa sa mga mamalitay sugod ugmang adlaw. Ay maoray na andan po namo, kuan po ba magpabuto po ba palihi. Bagong tuig Samtang sa Tacloban City, nangunay usab sa pagsusi sa mga firecracker stalls sa naasong dakbayan ang PRO8 Director nga si Police Brigadier General Reynaldo Pawid uban ang iyang directorial staff. Kini aron pagsiguro nga way mga gidili nga mga pabuto ang itinda. Gisusi usab ni ini ang mga safety measures nga ipatuman sa mga manindahay ug pabuto. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.